Ang sarap. Tanaw to bugo. Kang gikan ko bad yan. Ga, ato aburi to ah. Ga idol almoranas. Naguba ang bottom bracket. Kami may mga gwapohon sa bugo. Tama. Gwapo pero pohon pa. May hapon yung tanan diha mga ga, another day, another life, another base nga busong tanan. Karon kay magbike ta. Ingon sila, bawal daw kuno magkaon. Pero init man. Oh. Pwede ra ko ayaw lang kay gabaan sa grasya. Mga onda ninyo. Karon nga upload na ta sa content monetization mga ga. Mas maning kamo to no. Ug mas magkugita sa pagbuhat og mga content kay privilege siya kani nga na-upload ta no. Sa mga naging adlaw kay murag medyo ni tamad ta. Pero ingon si Idol Kong TV kung kapuyon ka, pahuway lang, may man padayon. Padayon na ta sa pagbuhat og mga content no. Mga content nga tarong. Mga tarong ug posible nga makabuhat or makahatag og inspiration sa uban no. Kaning pagbisikleta, narong na nga content kay layo mi sa mga bisyo. Nya exercise no siya no. Iko benepisyo min sa labas. Suko na di hugas plato kasi sige kamon mo hugas. Karon mga ga, uban ta nyo sa among biyahe. Ako si mong gwapo na anak ha. Kiss gani. Bye. Asa mga kuha ni Lord. Nana ko diri sa plaza mga ga no. Ang kauban ako naabot kay si Gabins. Gaga. Tara si Idol. Among ipaabot si Ikoy na lang og si Steven. Ang among sabot nga after lunch may mag-rides na himong after dinner. Before dinner before dinner. Ga na penalty pa sa lead ga. Ayaw, hindi na magara-gara ron kay mga plata na mo sa. Danaw, budakit. Danaw na ilon. Danaw gairan. Maghapon oi layo mo dito. Sige na to alas 10 ta tigikan. Ang alas 3, sayo alas 5. Agad ka mo dali. Kita mo imo kanang oras ba kita mo tuman. Uli kami tanaw guys, tanaw na ilod. Ang nakaila sa mua guys. Subscribe lang mo guys. Batik. Kung nakaila mo sa mua, subscribe mo ay mo kalimot. Guys, nata sa Hawaii kayang Bugo City guys. So tanawa tong view no, lamig itong ride. Gwapo kayo ang view diri sa Hawaii. Kayang Bugo City Cebu. Oh, Aloha! Hawaii kayang Bugo Cebu. Ay Bugo City na rin. maguna na mga kusog. Ang mga hinay. Ay, nasuyo para di kayo kusog ng hangin ba. Aray ko. Shutdown. Power off. Dito sa view diri. Kuya wa silang hulog-hulog diri ko. Cold beer here. Hulog-hulog ra. Karong beer ka. Padong na may ano nang mga kami karapal. Wala. Biyaan na. Liking ka. Napami sa tunga-tunga sa kaon sa rapal pero wala. Hapit ako malas spaghetti. Shutdown. Power up. Kumusta nga rapal ga? Okay ra ga. Bigyan na natong pinaka-master. Ano? Kung unsa kanindot ang view diri mga ga. Ina na po kinutang sa kaon diri. Kay promise, nindot kasi sa heart. Murag mabuto yung heart. Anong masasabi mo sa ruta natin ngayon? Ang sarap. Mami balik-balikon nga namin ipangandaman nga race. Sila ra, na-appeal sila lumba. Ako kay ko ano ko, picture ko nila. Ambula ka na sila guys. Muna ko load guys. Hi ka TM. Malapit na matapos ang iyong ANS 20. Malapit na matapos ang iyong live. Ayaw. At may maswerteng nanalo na ng Budol! guba sa bike. Congratulations! Bottom bracket! Paglasa mo ride mga ga, tiga ga, din sa guban ligid. Karon, kani mo bagong kauban, naguba ang bottom bracket. Ayaw lang ako ha. Ilihay lang ako sa mga guba kayo patay korta ka guys. Ito yung secret training na hindi na secret. Kasi nakikita nyo. Mo nang palo na mo. Kaya para makakita pa kayo ulit ng gwapo. Hello. Kami may mga gwapohon sa bugo. Tama. Gwapo pero pohon pa. Bugo Di ka. pa karon. Kung saan kayo pinakalanding nga pa ka? Burikan. Abilo ka tindira. Ay, nang basa-basa ang burikan. Muna pinaka-paborito na ko elementary ba ka? Napuha kayo? Burikat na basa ba yun? Balik na sila kuya. Ipak manguan buwan. Gabag buwag taga.
Bye-bye! Hey! Uli namin kay gabi na. Klaro man. Ngit-ngit na ko kayo. Isulti pa dyan. Hapit na kumuli mga ga. Ngit-ngit yung dandri. Wow. Kita mahal ko hamok kay kita may hamok diri. Magkuwas tang Amy. Nakuha na yung mga ga. Murag ikuha ni mama. Nihapon to mga ga. Fishida atong sudan. Mukha ko no. Tupog sa'yo kay kape ko. Kasi nagsugos ko mag-bike-bike na. Wala masad. Ano sa ligayan. Ano sa sunod na itong vlog. Try mo sa pagsuporta. Gano'y TV. Ano out. Bunal.